Ang San Mateo 16:18, gitukod na ni Ginoong Hesus dito sa Cesarea Philippo, dito sa Jerusalem. Unsa man ang tuiga gipamulong ni Ginoong Hesus ang San Mateo kapitulo 16 versikulo 18. Tuig 30 AD. Tinuod nga gitukod ni Ginoong Hesus ang iyang iglesia dito sa Jerusalem. Nga gitagna na ng daan ni Propeta Daniel. Daniel 2:44. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Ug natuman pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, nagtukod siya og iglesia. San Mateo 16:18. Tinuod sa Jerusalem gitukod ni Ginoong Hesus ang iyang iglesia. Unsang hitabo abran nga naabot man og Roma, wala dawata sa mga Sabadista kay gilutos man. Mo na nga diha sa San Mateo 21:43, miingon ang atong Ginoo, gikan kaninyo, kining gikan kaninyo referado na sa Jerusalem. Ang panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag sa katawhan nga makahatag og maayong bunga. Nganong gikuha gikan sa Jerusalem? Wala makapamunga og maayo, wala makahatag og maayong bunga. Usaon man pagpamunga og maayo dito nga gilutos man ang magtutukod, wala dawata, gitaminusan. Maunay hari nga anak ug panday, ang ilang expectation hari katumang daghag mga sundalo nga di man mao ang ilang expectation, mao na nga wala nila dawata, mao na nga gikuha gikan dito. Asang napita gibalhin? Sa Amerika ba? Sa Punta Santa Ana, Manila ba? Dili. Asang napita? Sa Roma. Buhat 23:11. Ang Ginoo mingtungha tupad kang Pablo. Og ni anang pagkatungang gabi, ang Ginoo mingtupad kang Pablo og mingon, ayaw kahadlok Pablo. Ingon nga nagasaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang nabita? Sa Roma, dili sa Amerika. Labaw lang dili sa Punta Santa Ana, Manila. Unsang tuiga? 30 to 33 AD. Pag naagan isikta ngaming butho 34 AD na pataas, dili na kang Kristo. Bisan pag magdaladala na og ngalang ni Kristo, mao na ikatumanan sa gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. San Mateo kapitulo 24 versikulo 4 hangtod sa 5. Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa, kay sa akong ngalan daghang tawo ang muanhi ug daghan ang malimbungan. Tiya mo na, pagtukod sa atong Ginoo og iglesia, wala niya butangi og ngalan. Dili na kinahanglan nga butangan pag ngalan. Bisag ako pa si Kristo, dili na ko butangan og ngalan. Nga naman usa ra gud ka iglesia ang akong gitukod, mo na nga wala butangi og ngalan. Pero pag abot sa kapanahunan, mingtong haman ang mga mini nga magtutudlo, mga mini nga mga propeta kung atong ipadayon sa San Mateo 24:24. Kay manungha ang mga mini nga mga propeta, maghimaw sila mga katingalahan, maghimaw sila dagkong mga milagro aron sa pagpahisalaag bisan sa pinili sa Dios kung mahimo pa, aron nga matultulan sa mga tawo nga nangita sa kamaturan. Kay mingbutho naman ang nagalain-lain nga mga sikta, gibutangan og mga ilhanan. Kinsa may nagbutang? Siyempre ang mga pangulo. Mabitaw na nga diya sa San Mateo 16:18, si San Pedro yun maoy mention ni Kristo. Kaya naman si San Pedro man maoy pangulo sa 12 ka apostoles. So diba sabot, si San Pedro maoy amahan sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus. Amahan gani mo ginay labaw. Si Ginoong Hesus mao'y pinakalabaw. Mo na nga gihatagan si San Pedro og Yahweh ni Ginoong Hesus. Kaya kanang Yahweh nagsimbolo na og otoridad, gahom nga modili og motugot sa mga pagtulunan sa simbahan. Mabitaw na nga atong ipadayon sa versikulo 19, unsay itugot din sa yuta, itugot sa langit. Unsay idili sa yuta, idili sa langit. Mo na nga gibutangan og mga ilhanan sa mga pangulo sa simbahang Katoliko. Tinugutan na ni Kristo. Wala na nakalapas sa kabubuton sa Dios. Ngano man si Kristo man mao'y naghatag ang otoridad.
Mo na nga dili na supak sa balaang kasulatan.